DJ Handuraw ni, ang DJ nga sigig handuraw sa mga nangagi. Sigurado kung makakita ka ani nga video, makahinumdum yug ka sa imong mga kaagi. Kaniadto ganahan ka ita magsigig kapit-kapit sa mga bagon, muratag mga unggoy, bisan palagig mga lamba, mga hulog. Okay ra, way bali, ang importante, happy. Karon mga kahanduraw, mutan-aw tag video. Pero sa dili pa nako ni i-play, palihog ko og subscribe sa ato ang channel. Nya ayaw kalimot og like ini nga video ug i-hit pod ang notification bell para updated ta sa tanan nako nga mga video. Salamat mga kahanduraw. Paghanduraw Channel. A few moments later. Paghanduraw Channel.